Sumao ni akto nga nasunugan kagahapon no. Diri sa barangay Kanubay ni Balaya. Sudahan ni kabalay. Ito ni kabalay boss no. Patulo ni. Sinong daning sunog ani? Ang sa puste. Puste? Kuan buto. Katay dere. Sumao ni ang tabong sunog kagahapon diri sa barangay Kanubay. So mga duha ni siya kabalay no. Yung tapad ana wala siya diha. Og kini siya. So dako yung kayang dami so. O puro tanan. Wala nakuha gyud diri. So didapit nga side po nga balay murag napaakan sa kalayo. Diha no. So diri mo gahapon pagsunog. Ha, kusog kayo. Kusog kayo. Kalayo. Sana ra dapit po. Dapit. Isa pa rin balay ini dapit. Tingnan ti Scarlett. May ilang hindi di ana luyo. Oh, kana. So kanang balay apil po na no. Hurot pod. Apartment Ako na. nang repair mo na adlaw sa eleksyon na. Dos andana man na. Aris andana. Apartment manggudin ka na. Ay, mo ba? Kay na na mo pritila eh. So kani mo balay gid po anan. Hurot gyud no. Wala gyud na kuha ni ba. So mao ni ang balay nga nasunog kagahapon. Sa barangay Kanubay. So apiktahan ang isa ka balay ha. Gitawag apartment. So diri dapit pod. Napaakan pus kalayo. Gani wala ra sa nasunog no. Lang luyo daday kita nang balay luyo. Kaya bigyan na sunog diri kagahapon. Ilang dila. Naman ang nagpuyo ani dong. Dari tu sa barangay. Wala di sila diri gahapon. Sunog. Wala tao dari. Oy tawo. Wala kay Pagkulis niya sa among santo santo ako primero primero mag Sa paulay tao. Dili nung sunog ani. Puste. Kurinti ra? Kurinti. Kani ko nag ito ra man ko sa kadlaw gi-report kay kuno ni sa mo si wa man ko anaa. Gapon. Ay, mo day. Imbuto na gapon sa tugot tino. Kurinti daw kuno ni. Ang hitabo. Ay wala ani es taga mo si. So, Ang girat na tan puli kalay gabi. hinungdan ani sa kurinti dai. Niya magkulit So kay si gapo di. i-complain daw ni kuno ni diri. Inang kuloy sa amo kulit taga mo si. Kaso pa ito. Di gani kabay na dayong pangutol. Unya karon hinuon kay gibalik balikan wa gani mo ani nya. Unsa man rin taboron. Dako na hinuon problema. So kanang balayo, may gani wala ka kusog di kay. Kusog kayo ang kalayo no? Kay ano man Gani kay dilihan hangin pa ana. apil diri paakan mo diri no? Ano naman din ang luyo ana. Diha pastilan. Hapit. Uy. Murag Wala kay mga kayo ano yun. gadami sila pudi no. Ang aircon na gikuha na lang kay Kapag siya kung gapo nabungkag. Padulong uli na paingon na sibahan. Ay to kapilya. Kay wala pa man to kadulong. sino? Tingalan man mi ulbo man ni. Gandami. Mao di nila diskarli di ani do. Kanay lang inday. Kalayo ito gapo. Kapay nga aso pala. Sig kalayo pa gid. Wait.